Egg all you can. Kini ang nadugang sa kasadya sa kapistahan nunod sa pinalahi nga banderitas kay gisudlan kini og mga linungag nga itlog. Maabot sa 7,200 ka mga nilungag nga mga itlog ang gisud sa plastic o gibitay kilid sa kadalanan sa barangay Kadawinanon, Dumaguete City sa Negros Oriental. Maabot sa 800 meters ang gitas-on sa gisumpay-sumpay nga banderita sa Purok Tugas sa nasong barangay. Libre kini sa mga mulupyo o mga motorista nga mangaging og sa mga magaging tao mga makaagi sa dapit o bagkaha makipiesta. Nahitabo kini kagahapon March 19 atol sa kapistahan sa ilang patron nga si Senior San Jose. Gihimo kining halad ni Silverio Magallanes, 51 anyos. Ang residente usab og deboto ni San Jose. Matud niya nga labing una kining higayon nga ilang gihimo isip pasalamat sa mga grasya nga ilang nadawat sud na sa 31 ka tuig. Nagtinabangay ang mga mulupyo ug mga opisyales sa barangay sa pag-andam nini nga milungtad og 13 ka oras. Nakita nato nga wa pay nakasulay ani murag tibuok Pilipinas siguro wa pay nakasulay ani. So chance na kay akong mapakita doon mga nga mapakita nako ug mapaabot sa uban ang pagpangatag nga samot tas mga tawo nga pataon to kanang katagbaw magatilog tagbaw ug kaon sa itlog dinhi pa nahitabo sa among barangay. Sadya ko sir.